nando pa man sa kapobrehon nato, kung kaya natong maningkamot, ato ginang makuha ang atong gusto. Our guest for today will share her success story as one of our Batch 5 alumna, Miss Jaisel Recolito. Hi, Miss Jaisel. Kumusta? So, kumusta ka karon? Okay ya, still fighting ta bisag pandemic ta karon. So, na ba kayo gusto i-greet? Hi, hello sa mga friends karon. Gusto lang i-shout out si Charlotte Timbal. Hi! Da. Kaya paano siya, since batch 5, amo na siya kung batch 5 na classmate diri sa ALS. Then, nag-classmate kung di karon niya sa ABCA sa senior high. Nag-senior high na po. Sige. Imo i-chika sa mo later ha, imong story. So, hi, Charlotte! So, can we start na sa itong chika? Okay, so karon Jaisel, pwede ni mo i-share sa ato or sa viewers kanang imong childhood memory o hantod sa karon pagdako nimo. Okay, so sa akong childhood yun, naka-experience na yun ko og kalisod. Kay, sukad lang sa akong pagkabata, pobre man dyan ni, magpini akong namatay. And then, ang akong papa kay disability person siya, hindi siya makatrabaho. And then, ang akong mama, wala po siya trabaho kay breastfeed lagi na siya gipa-breastfeed. Ang ka pila din mo ka so. Sa pagkakaroon 5 na mi, pero ato nga time 3 lang ikabo. 5 na mo karon. Oh, 5 na mi. Karon sa na 3. Oh, 3 pa lang, nadugaw. Ano? Wala. Tapos. Tapos, kuan. Ganun na. Niabot ang time nga akong papa nagkasakit. So, maoto nga time nga grabe kay na mo kalisod kay akong papa walit trabaho, akong mama walit trabaho. Tapos, niabot yun ang punto bitaw nga halos wala na may kwarta ba para pampalit og pagkaon. So, ang ibuhat sa akong mama kanang nagkuhan siya kanang singalan nila baso. Baso? Oh, bana? Ano na? Okay na. Hindi ko familiar ano. O sa nasa ka ng... Basta ka ng sa garden ganito. Oo, nagbasok. Nagpabasok. Oo, basok. Tapos, nag-set in siya panglaba para lang namin magamit nga pampalit og pagkaon. Maski na kay baby. No. So, katunga tayong grabe dyan kayo ng kalisod din. Niabot po din sa punto nga once a day na lang dito among meal. Kaon. Tuti ginabudget sa mga aming kita sa yung labada para on the other next day nga napay mapalit nga pagkaon. So, ang idea sa akong mama ito kay magluto siya pagkaon is between lunch to dinner. So, bali mong pamahaw, dalak pa yun to, sampan yun to, dala sa dinner. So, yung nga, so, grabe yung kalisod na nakita ginakong nga ko, napalangoy ko sugat ito nga time. Kulabangan ako ng mama itong kay, naglisod ni good siya. Pila pa din edad ato? 7 years old. 7? Oo, medyo ko 7 years old. Itong ginakasay nga, lisod ni good pero, murag gina-survive yun yung among situation bitaw bisag ingon ana. And then after 2 years murag mga grade 2 ko wala pag yapon ulian akong papa. Mga ito nga nag-decision akong parents nga ibalik among balay. Kay mamalhin sila og puyota kay magpatambal akong papa. Asa man lugar mo magbalik? Actually, ang akong hometown kay Oroqueta mo yun. Oroqueta? Asa yun ang Oroqueta? Miss Occidental. Miss Ok. Miss Ok. Dito akong hometown. So, balhin sila po yun sa kuan, sa Buanga. Kaya naman dito akong auntie. So, bali dito sila. And mo dito. So, kato, nag-desisyon na sila kilang ibalik among balay. Then, ang akong kuya, gipaundang sa akong mama. And then, nag-decide akong mama nga ako, dili ko dadon. Ibilin ka sa Miss Ok. Dili ko dadon kay nag-eskwela mo ko. So, nagila ka itong tayo mo kay mingaon ko sa ila, no? Pero may gani, kay eskwela gyapon ka padayon maski ing ato. Wala pa ko Wala gid ka stop. Oo. Wala pa ko kaya ako lang nga kaminga lang sila. So, nag-decide siya ka, ibilin ko sa yang stepsister. So, mo to mawalag yung ko yung option kundi dato lang sila mag-stay, mag-yes na dito na ako mag-pwede sa ila. And man ito,
wala na ko sa kuan sa akong parents nawala na ko nga okay na nga akong life status nga na. So pero kuan di ay sayo di akong expectation kay lahi mong kuan ang akong kuan auntie nga stepsister ni mama dili siya parihag kuan bitaw mo bisa para attitude ang akong mama naningkamot siya nga para makakaon mi. Then, wala kay ko gikasab-an. Baliktad pag-abot sa akong auntie. Okay, gusto niya nga pag trabaho ka. Example, maglaba ka na. Umano di mo na, ay, anit kang mukhaon. Tingpan niyo to, yan kang mukhaon. Pero 3 times a day ka po mo ka ano to? Actually, 3 times a day. Ang nakasaklap kay sakong pangidaran nga grade 8 years old. Nagyayat ako sa iyang duha ka anak. 8 years old Oo. ka ato. May Pila ano- edad siyang anak? Ano po? 3 o 1 year old. Mm. Ko tapos pag naimali, kasapaan ka. Mm. Pero wala na ko na siya doon na. Siyempre, bata pa po. Kasapaan ko, ay wala naman sa kumbot. And then, dali na kayong panahon nila ba? Pila makaka-years nag-stay dito sa ila? 2 years. 2 years lang. 2 years So pagka 10 mo naglakaw na. Pagka 10 na, 10 years old na ako, then marag, nanabit ako ano nga, marag na ako buot nga, isakto nga pag ila kong kasaban, syempre, marag ina ko mablima akong suot, nga mura ko musukol. Uingon na, mo ito nga, nag-decide ko nga muli sa akong parents, then, kuman na to, grade 5 and grade 6, dito dito ko nag-graduate ng elementary school. Sa imong mama, papa. Tapos pagka high school na, And then, pagka-high school, pagka-high school, tamarang maka-encounter ng mga more instances, mga obstacles. Siyempre, high school ta. daghang problema. Ang problema, and then, pobre pagid ta. Actually, sa high school, gini siya downfall na ko nga nakanda ko. Eskwela din ako ganun nga eskwela. Ano man? Kay, ano siya, sa high school, magod kay, ginaboli mangugos ako mga classmates. Kay? Ano Kay, may ka? siyempre, anang high school ko, naanap ko saka sa igsoon sa akong papa. Ah, so wala na ka sa imong mama. Oh, nag-working. Nag-working na Sila, pud ka. First year, second year, to third year, until fourth year. So, gamay na lang ulit June. Until fourth year, so sa high school, kanang mga bully bitaw. Actually, wala ko tayo, siyempre ako, di ko ka-afford mo palit. Isag unsa din. Di ba sa school ni may mga event pag high school ka? Like, may mga intramurals or Entrams, siyempre, wala ko yung kapalit ng mga bagong mga bag, sinina. Dahil yun ka ng mga sapatos. Pati yung akong mga close friends, nagin sila ikapalit. Kaya syempre, naaman sila na ako. Kaya ako nag-stay sa akong auntie. Tapos, akong aunties magmarapod sila. So, at the time nga nasa kwarta, matagaan ko nila. Then, wala sad. Then, pag mag-visit akong parents, tagaan ko kwarta. So, murag ingana lang bito. Pero bisag, ginawali ko sa mga classmate. Wala, ginanak ko sila. Wala ko nagbali-bali bitaw. Wala sa kuna wala kay mga tinuod man sana nga naman ikaalaw na to, di ba? Na tinuod na nga. So, wala lang. So then, after pag mga third year ko to fourth year, so, wala ko nag-expect mo, maabot sa time mo ma-depress ko ay Nawadan ka gano'n? Nawadan ko gano'n. Depress ko kaya akong papa ito. Kaya balik naman sa dang sakit. Balik na sa dang na-depress ko tungod kay murag na overthink na ko ang mga kalapit ang mag-urara ka mag-inasara ka ano man nga naging man kung ano sila ang mangyud ako lahi lagyug ko nga man pero wala ko nag-expect na maabot siya sa depression mo ito nga pagka fourth year na ako murag mga first grade third grading na Fourth year na ka na? fourth year na jud ko kuan na fourth year na ko ato tapos nagundang gyud ko kay ngano ang isa sa akong depression is nawadan ko gana din hindi ko gana mo sa eskwela nagkating classes ko ang pinaka worst kag yun di nagyud ko masulod sa eskwela so ang ending kuan niya siya kanang Na-drop ka? na-drop ko ang first pinang-napil na ko ang math kay every Friday ang exam na ko sa math din yung kugasulod kay mo din niya ako din ito siya sa high school. So, giunsa man to nimo Jace katong example, di ba na down na kay ka. Giunsa man nimo para
tagaan mo buhay again imong self. Okay. So, pagkauman na, after a year nga nakaan ako sa akong pag-eskwela, mo ito nga time nga nag-anhikos kagayan di oro. Nga na nakadireng. Murag 2011, sindong ka gyud to. Sindong, ngano nakatuod mo kadireng? Namagin ko mga kuan, mga ig-agaw nga nagtrabaho ko diri na sila sa big base na dili sa kuan, El Salvador, mo itong nag-anhi ko din ni. Moto, then sindong, so nag-apply ko kuan, sales lady. Sinidi oh. Sales lady, tapos nag-service crew ko. Dini. Okay, gusto lagi ko makatigong kay may eskwela pagbalik. Gusto na kami sila balik. O gusto ko may eskwela pagbalik. Hala, naan sa maning pagtigo mga na murag nabaliktad ang akong kuan bagumikan nabaguan ko sa environment nga pag na ako'y court before din ako mapalit ang akong gusto din pag nakatrabaho ko mapalit ako ang gusto na urot sa akong kwarta. Ay nga lang yun sa mag-upa. Naurot akong kwarta ako'y natigong and then mo dayon to pero pag abot og ka ng mga 20 marag na nyabot na akong pagka-maturity bitaw. Samot na last 2018, nag-graduate na nga akong batch kuan high school. Oo, nag-graduate na sila din. Karon nga mga year, ang uban kay teacher na. Andun ang uban kay nagtrabaho sa mga sa bangko, ingin na bitaw. So, makaibog bitaw, murag inspire bitaw basis level ako nindang no. Kaya sila na, kuan nakatrabaho naman, ingin na. Pero, dilisan ako ma-blame akong sa kay ano. Ako na siyang kuan yun na ako nga dili bidyo mi pareha og kuan life status kung sila makasupport sila pag eskwela ako dili man so man kung maghunaw na kung sila nakahuman ako wala pa. Dahil na po may daghang kuan di ba? Daghan pa panahon. Daghang panahon basta na lang kay kuan kanang na lang kay kuan di sa imong kinabuhi. Perseverance na. So karon Jace, unsa naman ka karon? Nahuman na ba di ba kag night school? Oo. So karon unsa naman ka? Asa naman ka? Ano na senior high school na jud ko war. Senior high school unsa na ka grade? Grade 11 pa lang. Grade 11 na. This year ko nag-enroll. Year grade 11 tapos mag grade 12 ang kasunod. Oh. So unsa na yung plano? Mag-college? Unsa yung gusto nga kurso? Ano? Actually, ang akong plano is naka-base ra po siya sa track nga akong hikuha. Since IBM po ko, so, naka-plano nga magtrabaho, pero murag mag-business lang jud ko. Okay, mag-business ka. Unsa mo gusto nga business? Business nga kanang related nga business nga kana kung ginahimo karon like baligid mo Online selling. Online selling. Unsa mo gina-online sell? Ano lang, RTW kay mo man siya dali. Ah. Bag, sapatos, shoes, and kanang mga beauty products pero rare ra kay ko gabalyag beauty products tungod kay pag magbaligya kang beauty products dapat na yung mga good feedbacks para malinan ka okay naman itong mga RTW kay kaano man siya ta. So karon unsa tayo mong gusto nga kurso pag ano mo college? I think is mag-business ad lang. Business ed ka. Pero business ad pero ang akong major is ano lang marketing management siguro. Na siya yung major. Laisyo. So after college na ka, unsa man imong plano after college? Akong plano pag after na ko college, kaman ako sa pag-eskwela. Kung unsa nga akong naibawan about sa akong course, ako po ni siyang i-apply sa akong skills para po na madugangan ang akong knowledge and then mga strategies about sa business. Kaya naman Ay gusto gid ka mag-business. nga nalakay murag since 2016 ga business naman jud ko. Business Nag-start ako 500 pesos. Unsa man yung business is? Hindi na lang. Hindi na. Sige, daingon ginagmay good. Pero hanto nagkadako nagkagamay. Sorry. Nagkadako siya. Di man tantong na ko syempre gamay ra ba imong capital. So as long as naka-income, okay na kayo na siya. So mag-business ra gid ka. Business. Lagi kay parang sa ko bito, Jace. Kay wala gid ka dato sa manarbaho. So mag-business gid ta. Business ra gid. Business ra gid ta. Pero mas important
kami nakaitig yung mga mahuman. Kaya Yes. siyempre, madugangan po ang imong mga kaibalaoban sa imong nakatunan. Tinuod. Sa para kuan. Tumatuno, nauman na sa atong kuan mga nag-ani ko kay nagtrabaho ko, nag-apply sa service crew. So, mabit na siya. So, 20, I think it's 2018, nagtrabaho ng Japan ko na. So, pero nakatigom na ko na. So, medyo okay na to kay Nacho ko yung basar. Last 2018. 2018. Una, basar ko dyan sa atong sa orang mo. Dada. Nagbasay ko. So, okay, nagdito marang level up. Nagdito nga tong business niya. Level up na. Pero, sad kaayo kay last March 4, 2019. Nag-rent ba ako boarding house. Nasunog dito sa Kuan, Carmen. Yes, sa Coliseum ba? So, na-appeal. Na-appeal din. Grabe kayo nung pag-goal kita. Nandiyan ako, siyempre, ang akong mga effort at ang tanan akong mga baligya. Dito pinako siya ginabutang. Tapos niya sa basar, display lang yun ko. Then pagkahuman, pag-marad ang mga stocks. Ay, napan ako siya yan nasa basar. So, grabe kayo na kung kwanto. Walang-wala, yung kwanto nga time. Nga, cellphone lang, din ani lang yun. Mura niya akong suot, tapos cellphone. Mura niya akong nadala. So, almost tanan ako mga gamit. Dito nasunog. Oh, then, tapos wala man siya mo na bayari kay siyempre renters ramon ko. Ang tagbali ramon na bayaran, sumuro bitag ka ng mga tong time nga dito kar sa dang akong anxiety. So, lisod jud kaayo. Anxiety ko then pag na pag dito kar siya, siyempre naghuna-huna mangyud ko sa akong mga kuan mo na mga pundar na business. Gana lang sumoto nga na-pray na yugo kay Lord ikaw no yun jud daw ko pasag di siyempre wala ko'y kaanak din Lord ayun jud ko pasag di tabahangi ko siga ko pagbalik sumoto nga mga more or less 3 months naka-recover and then 2020 mang ko na namin no Namin na ka. 2020. Congrats! 2020 din. 2020 po ko nag-pregnant sa akong baby. 2020. 2020. So, mga lagi na. Kuhaan ka nang na. Mga dito, 2020, nakita na akong Exo and SP sa Facebook lang mismo. Nalagyan naman sa Facebook. Tapos ako siyang gilike ang page din. Nag-scroll ko. Tapos, nakabas ko mga kwanso na encourage ko. Pwede ba ako mag-enroll konro ba ako kanina pregnant ko. Nag-chat ko sa page din. May gani kikato nga tayong pandemic lagi. Dili face to face sure di nga di ko makaabot. Pregnant man kumatong nag-enroll ko kay nagkuan man module tapos kuan online din. Ato nga tayo mga akong gasugon ko sa module lang ako yung partner. At ito sa siya sugo po siya siya akong gusto-gusto pasa-pasa. So bali siya gumurang himo nga estudyante. Pero ikaw lang answer. O ako yung answer din siya akong gisugoon. Di mo siyang baliban. Siyempre pala ko yung bata. O ito siya ng murag nagwala, di ba? Pero almost 1 year, hantod karon. May gani kay maski ko ano ka ato, Jace ka na buros na ka ato nga time gusto gyapon ka nagpadayon gyapon kag eskwela. Kuan good marag na-encourage gyud po ko nga pagki nga naman jud. Syempre ang akong mga classmates nakahuma na. So pero dili gud pasabot nga eskwela ko pagbalik kay nakuan ko kung marag naibog ko silang life status nga tsada na ilang kinabuhi. Eskwela na ko pagbalik no kay gusto na ko madugaman pa na ako magalo kay bisan man siguro di ka makamanug eskwela basta nakay skills kung saan nimo dili naman siguro na mag-matter pero mas importante gid yung makamit ang eskwela. Para Pero napo kay ipakita nga ako ay proud ko kasi imong kaugalingon especially kung imong kaugalingon pa ng kamot without support your parents imong bitaw so makan kay
Lagi Jace. Pero karon sa imong status karon senior high na ka, mag-college ka, gusto ka mag-business ad. Unsa man imong biggest dream? Labi na karon kay na kay anak. Unsa imong biggest dream para sa imong anak, sa imong mama, papa o para sa imong kaugalingon? Una na to is para sa imong anak. Pero sa ko anak, so ako yung dream saya is makauman siya sa iyang pag-eskwela ko tungod kay dili na ako siya iparyalit na-experience na ko before nga nagkaagi lisod-lisod bitaw. So gusto na ko ipa-experience sa iya nga mao-okay ang kinabuhi para makuha niya kanang pa-eskwela siya makahuman ma-chadang yung future nga nagit siya trabaho. Ang kana gyud para sa imong anak. Lisod jud kayo nga same sa akong anak nga experience sa yun. May nalang kay very kay strong. Lagi. Gi-design gid ka ni Lord para ingana. Strong kayo. So karon para sa imong pamilya, sa imong mama, sa imong papa. Para sa akong family, actually karon is na okay na gid ang akong life. No way. Yung person na so gumikan siguro sa mga pray na ko ni God. Ang akong mama karon kay nakana siya. Nagtrabaho siya sa mong barangay kanang DSWD. Wala siya trabaho and then ang akong papa wala siya nagtrabaho kay 70 years old naman siya. 17 na O siya. then disability po siya for nurse sa Ambalay and then ang among younger siguro Youngest nila. ang youngest bitaw siguro sa tabang sa mga scholarship program. Mas height college na nun siya karon. College na siya karon. Sa yung course. Ano siya, nagsiman siya. Wow! Magaling yung goals yung life para makatabang po siya sa mga magpapa. Father siya gawas. Ang gato sa ikas. Pero sa ako kung nakapay mga blessing na ihatag ni God. Pero ako yung kuan, ihatag sa mga is gusto po na ako silang mag-business. Kuan, matagal, o kanang Uwa nilang income. bahala ginagmay as long as na sila income kay syempre nagkatigulang na po sila. Lagi. Kailangan na po lang makahala din ng trabaho. Lagi. So karon kay na naman kay dream para sa imong anak o sa imong pamilya karon unsa magid imong dream para sa imong kaugalingon pamalayo? Ang akong dream para sa akong pagalingan kay isa lang yun nga kuan kanang akong di pangandoy no bisag di pa ko kahuman karon as long as nagipud pangandoy mahuman ra gyud ko no kay kabalo jud ko nga daghan pagiging na kabalo ko nga napay mga trials nga moabot sa kinabuhi medyo layo-layo pa sad no Ay, pagitag labangon. Pagit kay years ang atong labangon na mga pantol Lagi dagan pa gyud. kan ako nang gina siyang ipad nga always good si God. Ako siyang kuan kung na ko'y mga problema gina-confess na ko sa iyang kanya kong problema kung na ko'y time nga ma-depress ko siya gid akong tawagon ko kay siya mo gid ako instrument para sa ko nga matuman ako akong mga pananaw. So grabe gid kay ka-inspiring si Jaisal. So karon Jace, unsa man imong maingon or unsa man imong message para nimo nga grabe gyapon kay mangandoy sa kinabuhi. Ang message naman ako sa mga kuan out of school yun nga sim na kag situation kuan lang di sila mawadag pag-asa no kay bisan pa man sa kapobrehon nato kung kaya natong maningkamot ato ginamakuha nga atong gusto mo no or nito ko sa kuan nga poverty is not hindrance to success pero actually lahi-lahi mong gitag opinion Yes. kay ang uban manggod kay ang ilang opinion na kung pobre na gid ta kay lahi-lahi bang tag rason sa let nganong na pobre ta pero sa ko lahi na siya kay ngano pag ikaw pobre dili ginabot pasabot nga magstay na lang ka nga pobre ka Sakto. daghan mo ginang way nga kuan makatrabaho ka di ba example kung wala ka ni graduate ng elementary ikaw babae so pwede kang mag-apply yung mga kanang kasambahay magyaya ka and then tigo mo ni yung kwarta kung nakaigong mo eskwela mati mo panggaso sa imong kagalingan or either dili ka eskwela kay kapoy ka na manang imong i-business so murag daghan king pamagi para lang gyud nga dili jud ka ma-stayan ng kun kinsa ko pay ganan na ingana gyapon mo situation nga dili lalim nga pahanang example ng mga limos ka dili gid kay lalim Lagi. ba may
matanaw ni bro. Sa tamon mo na may ilang status ilang life. Lagi. Different magid ta og pag-cope kung sa atong kuan sa kinabuhi. Actually, kuan po na siya. Choices po na sa tao. Mm-mm. Thank you kayo sa pag-share sa imong story, Jace. Og I hope sa tanan na nanaw, na-inspire mo sa story ni Jaisal og dasig lang gid ta permanente.